Hi guys, welcome to Birds TV atin ito. So i-feature ako ninyo guys. Unsay tawag ani dong? Tunggo. Okay, ang usa ka tunggo nga akong maagian nga paingon sa pansil, no? So naay usa ka bata karon nga nangabo niini moong tunggo. So ano sa inyo ni gigama dong? Gahapon ra na. Gahapon. Okay, so atong tanawon, no, unsa ka limpyo ba kahani or safety ba ni nga maong tubig? Guys, no, tanawan ninyo, oh. Oh. So, nagkuan sila guys, nagkabo sila sa maong tunggo guys. Kay layo pang puntawon guni sila og tubig. Ato pa ni sila sa ubos, no, sa proper pa ni sila mga bo. So, ang ilang gibuhat sa maong tubig guys, kanang ilang gi butangan og kawayan, no? So makita nato ron guys kining maong tubod, kining ginatawag og tunggo. Ako sa lang gipangutan na ganina og mainom ba ni dili. Obviously dili gud siya mainom guys tungod kay nag-agi ni siya sa sapa. So ang ilang gibuhat lang gyud aron sayon ang pagkuan nila sa tubig, sama ini lang gibuhat karon guys, no, tan-awon ninyo kung atong tan-aw makita ninyo nga ang ilang galon, no? Tanawa guys, ang ilang galon na puno na kay ang maong tubig aron sayon nga pagkuha nila, pagkuha sa maong tubig butangan nila og kawayan guys. Okay, so ako sa lang ipangutana og mainom ba dili, para obvious kayo nga dili gyud mainom tungod kay hugaw ang maong tubig kay sapa man siya. So puno na karon ang ilang galon. Kini nga maong tubig ilang gikuha guys is para limpyo lang ni siya sa kuan, para limpyo lang daw ni siya sa tangkal dong. Okay, sa tangkal ra kuno, no, no, ningon ang maong bata tawon nga sa tangkal ra. Oh, taga diri ni siya dapit. So nice kay ang tunggo guys, actually naka experience ko ini sa una nga manglaba, diri gani mi manglaba ani nga maong klase nga tubig. Okay, so atong makita guys nga pwede pong kalabhan dyan siya, no? No, ilang gi paangay tawon ang maong tubig. Tunggo siya guys, tunggo. Atong kuanon dito dapit. Okay, so diara po ito ba maong tubod guys? Actually is muna siya og na sa yuta gyud siya lalom, sa lalom siya gaagi. Okay, diha dapit ta, oh. Diha kutob ra ang maong tubig guys. Meaning na dyan sa lalom, pero tuwa dyan siya for sure sa babaw na ining maong nahimutangan. Okay, so guys, no, siguro ang uban ninyo ani naka-experience na og gamit ining maong klase nga tubig ginatawag og tunggo, no? So guys, muna siya guys ang akong actually budritso ko sa unahan tungod kay akong bisitahon dito ang akong pariente guys nga wala na ko kabisita. Okay, so muna siya guys ha, tunggo, no, ang maong tubig. So guys, please watch my other videos and please follow my YouTube channel guys aron ma-updated mo sa kahimtang sa probinsya, sama sa among probinsya diri sa Negros Oriental. Thank you so much guys and I love you.